Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Opera ug Attorney Elaine Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Ellen. Hingkod ang pangintaron. May kaning live-in, taga Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kining namo sa akong ka-live-in nga usa ka seaman. Buntis na manggod ko. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Mag-live-in na lang ta, Helen. Ha? Sampahay na rin ako sa barko this year. O gusto ko nga may maisip na kung akong pamilya iniglarga na nako sa barko. Unsay pud mo ipasabot? Gusto ko nga magbili ni mong anak. Unsa? Paangkan ko ni mo daan? Paangkan ba, uy? Manlubag mag ko. Manlubag ko sa akong obligasyon. Bitaw, seryoso ko. Gusto ko nga sa pagpauli na ako, may maisip kong pamilya nga ulian. Nga ako himuong inspirasyon sa akong pagpanakay sa barko. Sige na. Maglibin na ta. Live-in? No, sugot ka ma? Ay, pastila ninyong mga batanon ron sa. Yano-yanohon man lang ninyo ang pagpananghin nga mag-live-in mo. Uy, kami kani adto. Maglisod gani mis pagpananghin sa among mga ginikanan nga magminyo nami, magpakasal. Kamo, live-in ang inyong ipananghid, day. Kani adto manggod to, ma. Og, mahal masab na ako si Joshua, ma. Og dili ko gusto nga mangita siya og lain kung ako siyang baliparan. Ay, ma, sige na, good. Tabangin ako pasabot ni Papa pa. Di lagi kumagot man ni Joshua, ma. Siman man siya, ug buutan pa kyud. Siman lagi, gawa pa makalarga. Mulargahay na gani rong tuig ka. Nagkumpleto pa lang siyang mga papeles. Aw, hinoon. Buutan man ang bata. Ikumparar atong unan ni mong uyab na wa pa'y trabaho, di pagyod mo respeto na mong papa ninyo. Mama said, uy, ano lang gutuhis ko tang akong ex-code. Unya, unsa man ma? Sugot na ka nga magtipon mi ni Joshua? Gusto man, gusto ra kanini atong puyan? Pasensya na ha. Kinilang unang atong love nest. Love nest ka dyan? Okay na ko bisan asa. Basta kauban ka. Hey! Kipasamot ko na mo og kain-love ni mo da. Diri ka na, be. Sugdan na nato ang pagbuhatog, baby. Ay! Uy! Ibutang ko pa. Imo mo kong gialsa. Oops. I love you, Ellen. I love you too, Josh. Tagaan-tig ang kauban ni mo. Kung mular ka na ko. Gusto ko nga inig uli na ako pohon. May baby na din eh. Ellen. Josh. Nganong karon lang ka? Di pa gani ko lugay nakagikan? Milapas na kaso sa kaoras sa gawas. Inuras din eh. Kisay mong kauban sa gawas. Kisay mong kaistorya. Hasta ka na, Lin. Gusto pa ni mong may bawaan? Babae pala yung kaistorya ni mo dito. Uy, naunsa mong ka, Kalit na magkakaingon, anak. Kalit na kagkausab. Pirmi na gid ka magminal dita. Mabdos ka? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sud sa mong pinag-ipon ni Joshua, wala di ko makabantay nga mapdos na ko. Grabe nga akong gipati sa akong pagmapdos. Makaingon ko nga akong kaipon, nga dili ko ingon ni ini kanadto sa una pa mi nagtipon. Apan dihang nagmapdos na ko, dili na gyud ko makakontrol sa akong kaugalingon, sa akong kamaldita.
Permi na lang kung magduda sa mga lakaw sa kong kaipon. Nga gikairita na niya. Ug wa na hinuon mo pauli sa mong gipuy-an. Unya? Ma... Maon na ron. Wa pa gani mo makasal, nagbuwag na dayon mo. Umangkod may magbuwag, ma. Si Joshua lang, wa na mo uli. Aw, asa pa man day na padong. Nga wa ka naman ka uli, ah. Di ko masugot, ma. Ma, tabangi kong pangitan ni Joshua. Kay mabdos na baya ko. Unsa? Ay, kabaya ni mo, Ilin. Nagdinanghag ka man, day. Si amang ko'y gusto, ani. Kay gusto siya nga may anak na miinig pauli niya puhon. Unya, asa naman siya? Josh! Ha? Na-missing si Joshua Yats? Simba ko ka, uy. Wa ma-missing si Josh. Wa na lang magpakita na ako. Di na ako makunta. Ay maurang istoryaha gyapon. Missing ra gyapon. Yats, may naibawaan ka ba niya? Hala no. Kung may naibawaan pa ko, limod ko kahanan nimo nga bestie man ta. O ginas ako katuo, uy, nga layasan kang Joshua. In love ya kay nimo. O kanunay kang apil sa iyang mga plano. Wait, kaya nga naman day ha? Unsa man nahitabo ninyo? Ambot yats, uy. Napuno na sab siguro to si Joshua sa akong kamaldita. Wa na sabit ko makasabot nga nung namaldita kung maayos ukad lang ni Mabdos ko, uy. Ay na nga, siguro ka. Og si Joshua ang imong gipangaan. Oy! Muliwat yung Joshua ng inyong anak, day. Gwapo unya kay ng bata apohon kung malalaki na. Gipangaan ko ka siya, Yats. Oh yes, mauna yads. Mo na akong nadunggan sa akong lula. Ong atong pangitaon si Joshua, aron makasabot si Ana. Nga naingon ka lang ni Ana, tungod kay maabdus ka. Kung dili siya magpakita, day, hala, ipablatan na to siya sa barangay. Ha? Musuporta man ko ng bata akap. Di man ako talikdan ng akong obligasyon sa bata. Josh, di na giday ka na ako. Pagpadalagi unya ako nimog suporta sa imong pagpabdos. Unya kita. Unsa naman ta, ha? Josh, ulit na ba? Wa naman ko masuko. Please, Josh. Wa nang magpakita na akong kaipon, sukad sa among panag-atubang sa barangay. Sa pirmero, nagpadapa og kwarta para prenital nako. Apan karon, 2 months na nga wa na makapada og suporta. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, naglikay na gid ako ang kanhina kong kaipon. Dili mi kasado apan mabdos ko. May katungod ba kumugukod og suporta niya alang sa among anak bisag dili mi kasal? Ikaduhang pangutana, nagkaatubangay na mi sa barangay ug may gipirmahan siya nga mo suporta siya ning akong pagmaptos. Apan 2 months na ron, nga wa na siya makapada. Pwede ba na ko siyang ipatawag o kasuhan? Ikatulong pangutana, si Maning nakapamabdos na ako ug lumargahay na aron man nakayan og barko. Pwede ba na kong bapakan ang iyang paglarga? Igipasagda naman sa kunya. Ikaupat og katapusan, kung man tao na ang among anak, unsa may akong buhaton, aron dili na siya makalikay sa obligasyon sa among anak. Unsa may akong buhaton, aron motuman siya siyang saad o gipirmahan sa barangay nga muhatag yun siya o musuporta. Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Ellen. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto medikal, punto
si Dr. Obra sa medical. Punto legal, no? O mga emotional nga mga pangutanag, mga problema na to sa to ang mga kapikas, karelasyon, sa to mga legal nga mga dokumento, sa to ang pagpanrabaho, sa to ang mga kabtangan, unsa pa ng mga pangutanaha dinha, ay namo pagduha-duha, ay mo kauwaw, ay mo kaikog kitang tanan, uy, naman tay mga problema, ay mo pagtuo sa Attorney Elaine, sige ra yun mo makadungog sa kahanginan, matanaw niyo sa Facebook, sigig smile, sigig dagan, way problema, ay daghan kay sad mig problemang giatubang na asad, no? Nangita lang mig outlet, naningkamot lang mi nga, kaning mga ingon ani, relaxing man pud ni nga, makalimot pog ko sa ako ang kaugalingong problema, kay gatubang man ko sa uban, no? Pero kanang dili gyud, life will never be without problems. Naag yun na, apil yun na, no? So ayaw mong kaguol. Smile, dasig, padayon, bangon. I give up, no? I atras, forward lang yun ta. Murag akong eskwelahan nga, kanang battle cry, adelante, USJR, forward, no? Radiant children. Bitaw? Muna ato ang quote for the day. You are never too old to set a new goal or to dream a new dream. Tinuod. Kaya kaning pagpangandoy, wa man ni age limit. Kaya kung nahuman nakag-ani nga goal, lain na sad. If plan A didn't work, plan B. No, so to dream will always be free and it has no age limit. Wa gyud nay problema mangandoy ta. Muset a goal niya, ato ang i-achieve ang ato ang goal, ha? So, ato ang letter sender karong adlaw si Ellen. Hingkod ang pangidaron na ay ka-live-in, taga Leyte, punto legal ang iyahang suliran. So, ang iyahang kabahin ni siya, naman ni siya ka-live-in nga seaman. Unya, buntis na siya. Pero naman ni mga panghitabo, sumuni iyahang unang pangutana guys. Naglikay nagyud siya sa iyahang kanhing kaipon. Dili naman sad sila kasado pero mo lagi ni mabdos. May katungod ba kuno siyang mugukod og suporta niya alang sa ilahang anak bisan di mi kasal? The answer is yes. Because the duty to give support is the responsibility and obligation of the father and the mother to the child. Wa man na naghimong kondisyon ang suporta kung okay pang mamagpapa. Dili. Ang atong basihan, anak ba kasi imong papa, musuporta dapat imong papa. Anak kasi imong mama, musuporta dapat ang imuhang mama nimo. Therefore, bahalag buwag na mo, pwede kita kapangayog suporta ngadto sa imuhang kanhing kaipon. Every report sa guning mga siman. Ayun, sa mani, oy. Kaduhang pangutana, nagkaatubangay na mi sa barangay ug may gipirmahan siya nga musuporta siya sa iyahang pagbapdos. Apan 2 months na ron nga wa siya makapadala. Pwede ba nako siyang ipatawag og kasuhan? Pwede gud nimo siyang warningan og kasuhan kay kung nagpinirmahay na mo nya wa siya mutuman, nakadali na lang ana ipadana nimo sa korte, ipa-execute na lang na nato ang iyahang gipirmahan, ipatuman na lang na nato dito sa korte. Di na kinahanglan og kiha mo ng execution na lang na of the compromise agreement, no? Pwede gyud nato sa kasuhan, kamo bang mga laki sad ba? Kibaw mo nga naamoy obligasyon, ayaw mo undang, no? Igo na mo magpalami niya kahuman, inig sa panahon na sa responsibilidad mo kagiw mo. No, ayaw mo ana, guys, no? Kay kamo mang duhaan ni niya, wa may saang bata niya, responsibility man na ninyo. Duphi na ninyo, total di man ang mama ang inyong gitabangan ana, inyo mang anak, no? Dili man ang mama. Wa man na nag-ingon nakibalik ang mama ninyo, gigukod mo kinaibog pa ninyo, oy, gwapo pug kaayo mo, no? Nangita la na nga dapat mo barog pud mo sa inyong responsibility as fathers, no? Pagpakaamahan, pagpakalalaki pud mo, oy, mo mga way bayag, may lang mo glamin nya kahuman sa panahon nga pagsuporta, kagiw mo, kakak mo, kabati ninyo. Ikatulong pangutana, si Maning nakapamabdos nako, basin every report pud nino, og lumargahay na aron manakayan og barko. Pwede ba na akong babagan ang iyahang paglarga? Nga gipasagdan man sab ko niya, nyag imong babagan day. Samot nang way ikadata nimo kay way alote. Samot na kay wala po'y kanang kita, no? So, maybe, ipa-file na lang na, paggihan na lang, no? Kay ning pakyas man sa inyong kasabutan o kasulatan dito sa barangay, dali raman kay ning kasuha, unya, ang korte na imo mando dito sa agency ug sa barko nga ang kaning pipila ka 1,000, no? Nga suporta matag buwan, ikaltas og dili i-release ngadto sa imuhang kaipon, kanhing kaipon, kay iparelease sa imuha para suporta sa inyuhang bata nga obligasyon niya.
ay na lang ng pugni, pugan nimo samot pod. Sa may kasuporta nimo, no? Kay mo man kanaya panginabuhi pod. Katapusan, kung mataw na ang among anak, unsa may akong buhaton, aron dili na siya makalikay sa iyang obligasyon sa among anak. Unsa may akong buhaton, aron mutuman siya sa iyang saad. Kung mabutang nimo siya, ug acknowledge siya sa birth certificate mismo nga papa siya mas maayo. Pero kung dili, there is enough proof sa inyong compromise agreement katong papel nga inyong gipirmakan sa barangay pagpamatuod nga ning angkon siya nga kanang batang imong gisabak anang panahon na iyaha, no? So, di na pud ta angay maguol kung pananglitan mangayta silag basihan nganong nangingayo tag support, child support kini angkon man sad siya nga iyahan ng bata. No nya pwede gyud nato siya mapapugos no nga mo respetar ug mo angkon sa iyang obligasyon anang bata ha. Boys ha, guys ha, ayaw sa mo ana guys. Kung kibaw mo na inahitabo ninyo, kibaw gyud mo nga inyo gyud pud ng bata, pagpakalalaki pud mo no, pangamahan pud in taon mo. Mahalag na mo ilain pero ayaw nyo sagdi inyohang bata. Guys ha, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.